Pagtuki sa labing dano mga balita o kontrobersiya sa subo, sa nasud o sa kalibutan pagsuway, pagtugan sa mga implikasyon sa atong tag-satag sa kakinabuhi o panginabuhi. Baruganan kada alasay sa buntag mauna ni ang among Baruganan! Malipay yung lunis sa buntag, subo, kabisayan o Mindanao. Kumusta inyo kahimtang sa panahon? Doon natin latest weather forecast. Doon natin update sa paglaslas sa presyo sa lana ugmang adlawa. Dako, dako ang laslas sa krudo, gamayra sa gasolina. But nevertheless, makatilaw ta o laslas sa presyo sa lana at ubangan sa pagsigi o sulbong sa presyo sa merkado sa kalibutan. Og doon natin update karong buntag sa pinili ay sa Mayo 9, karong tuiga. Dagasalamat na katsamba mo ning unang adlaw pang trabaho unang adlaw sa trabaho karong simanaha sa atong baruganan sa Sibia TV kun gusto mo makalahutay mi palihog ayaw iskip ang ad sa YouTube ug sa Facebook ug palihog ayaw kalimot pag-click sa like ug share buttons aron na makit sa inyong mga timelines o sa inyong mga chat groups o mas daghan sa inyong mga higala, mga kaila, mga pariente, mga silingan, Makatul-tul makatultol sa ining lunlun binisaya na ito nga programa. O ayaw mo pa nga pag comment diya sa atong chat box, react palihog sa atong mga gipang dinhi. din, he, o sugyot mo mga subject matters nga atong matuki. O baka ha, pahibaw ami unsay say, labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa inyong palibot, o doon mo dinalian, importante nga mga public service announcements. O baka ha, tagi mo yung feedback, nabalik na ba inyong linya sa komunikasyon, inyong supply sa kuryente, inyong supply sa tubig, Nakulikta na ba ang inyong basura? Ayaw kalimot pagbutang sangan sa inyong syudad o lungsod o barangay o dan. Aron nga mas dalit mong matultulan sa mga public utilities, mga local government units o national government agencies nga naasa labing maayong posisyon sa pag-address sa labing dinarihan nga mga concerns ang inyong mga comments, ang inyong shares o ang inyong likes. Bisag di na mo kaabot sa itong live stream, bisan kon on demand o delayed na ang programa nga inyong madunggan, palihog pa dayon pag-comment, pag-share o pag-like kay makaboost na sa among ranking sa search algorithm sa YouTube o sa Facebook aron an ang among mga programa among millions of live stream programs every day sa nakalilain ng mga social media platforms. Plus, musaka ang among ratings sa search algorithm sa YouTube o sa Facebook og sa Twitter og sa Twitch aron nga ang CBA TV og ang baruganan mo iuno makita ni Bisan Kitsa nga mo search ining ato mga gipang hisgutan karon mag roll call na ta sa unang 14 na naka sa atong Chatbox uh, chat box karong buntag. Maayong buntag Vanessa Bolambao, Le Fritzi, Esther Pasa, Ellen Kalog, Safe Drive Cebu, Car Rental, Maria Anilin Ikoitan, Fe Batula Nagak, Nem Saceda, Zenaida Verdijo, Anisita Carion, Alvin Heraldiso, Adelaida Capablanca Balugbog, Larry Panes og Jeruel Santa Ana. Uy, karoon na imutaga, espesyal nga adlaw ang Mayo 16 kay Sumados Adlaw na tawahan sa akong hinigugma nga si Iris Kosalem. Happy birthday, Dr. Iris Herarda. Tan Hakosalem Lastimosa. Nag-birthday, karong adlaw si Iris mo nang kay gugmaon kaya mong pinoyanan karong sayo sa buntag. Ang atong kahimtang sa parahon ng gawas may sibi ganyang kadlawon pagpawang na suga sa gawas, habu-habu ka ng pino bitaw kaya nga taligsik as kang ijoya yan nga dunay ay habu-habu. Di ka mabasa, mura lang ka og mapiskan ba jutay nga tubig. Hinay ka ayo, pino ka ayo ang habu-habu. Mo na ay among kahimtang sa panahon diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Sigon sa pag-asa, ang tibuok Subo Bohol, Negros Oriental o Sikihor. Doon ay patak-patak ng pag-uwan o magpanganurong ng kalangitan tungod sa Intertropical Convergence Zone. Umausap ni ang kahimtang sa panahon sa Eastern Visayas, sa Samar o Leyte areas, o ingunan sa Palawan o sa Kalayaan Islands. Ang ubang bahin sa Kabisayan, doon ay magpanganurong ng kalangitan o patak-patak ng pag-uwan tungod sa localized thunderstorms o tungod sa init ng hangin gikan sa Pasifiko. Ang maayong balita, madayon ugmang adlaw ang laslas sa presyo sa gasolina, sa krudo o sa kerosene. Ipahibaw sa mga oil companies, pila ka gikan karon kung pila gyud ang laslas. Pero ang balabana sa mga eksperto sa industriya sa lana, hangtod 3.30 3 pesos o 30 centavos kada litro ang laslas sa krudo, hangtod 75 centavos ang laslas sa gas, kada litro sa gasolina, o hangtod 2.30 kada litro ang laslas sa kerosene. Nga nung laslas, tungod sa kabalaka sa pagkaluya sa kalimutan ng ekonomiya, o sa kabalaka sa kaluya sa demanda sa China, tungod wa pagyud hingpit malibkas ang mga lockdown sa Shanghai og sa so bandagko nga mga syudad og mga probinsya Diretso na sa atong update sa eskutinyo kay daghan nagpaabot ugma ng adlaw gitak nang iproklamar ang mga mananaog pagkasenador ang pag sa senatorial o party list vote sa National Board of Canvassers NBOC gisuspenso sa COMELEC oban ang 159 na ka certificates of canvass nga ilang na dawat atol sa sesyon gahapon adlaw dilungtad og alas 4:55 sa hapon ang NBOC nitapos sa ilang sesyon nga dunay 14 na lang ka certificates of canvas ang nahibilin so hapit na gyud mahuman ang pag iskutinyo sa 173 ka mga certificates of canvas sa local og overseas voting sites so ugma posible maproklamar na silang Robin Padilla, Loren Legarda, Rafi Tulfo og uban pang mga mananaog pagkasinador, polos administrasyon ang mga mananaog gawas lang ni senador Risa Hotiveros nga naa sa number 11 At tan-aw wa ba ang kamada inig resume sa sesyon sa National Board of Canvassers igabot na sa dugang certificates of canvass karong Adlawa. Samtang ang Commission on Elections nilusan na ang investigasyon sa pagkaguba sa mga vote counting machines sa adlaw sa Piniliay. Matod sa COMELEC, ang National Tech Support Center ni review na sa mga naguba unsay depekto nganong nangaguba ang mga vote counting machines nagmeeting na ang project management office uban sa DICT o Department of Information and Communications Technology o sa COMELEC Advisory Committee may na lang wa nila pasagdi ang mga daot sa mga vote counting machines pero initially niingon na ang COMELEC tungod sa kadaan refurbished kining mayuriya sa mga vote counting machines, noy na ang mga vote counting machines lapas na sa iya untak ideal nga lifespan nga lima ka tuig ra. No ang hinungdan nga ano nga daghan dul mil ka mga vote counting machines ang nagguba. Apil na dinis ato sa Subo. Samtang pila mangyud kabalota, gikan sa Subo ang maapil sa random manual audit kining RMA gisugdan ni sa niaging semana mahingpit ni sa mosunod nga usa og tunga kabuan. Moabot diay 26 mil ka mga balota dinhi sa Subo ang maapil sa random manual audit. Ang 26 mil ka mga balota na himutang sa 33 ka mga ballot boxes nagrepresentar og mga presinto sa Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City og sa random nga mga lugar sa Cebu Province. Ipadana ang mga balota karong simanaha para sa random manual audit. Ug mao ni tinuod nga audit kay ang mga balota taksa taksa o sa pag-ihap o niya manumanuhon yun pagbasa o itali yun o tagsa-tagsa ang mga boto sa tally board mo ni mulungtan ni o 45 kaadlaw ang random manual audit Matod sa Comelec din sa Subo o sa kapribado nga professional services firm ang muhimo sa ballot audit human ipadadi to sa Manila, ibalik ni din ni sa Subo. Namurong nausab, no? Kaniad do mga teachers, ang mga magtutudlo, mao'y mag-random manual audit, anha mismo sa presinto na gipahigayunan sa pinili. Ay, karoon nausab, ang tanang balota, gipadang to sa Manila, na sila sa Diamond Hotel, naghimo sa random manual audit. Niabot og 50 ka mga vote counting machines sa Subo ang nagguba ang sayo kay naguba katong vote counting machine sa Mambaling naguba sa nakalangay gani sa proklamasyon sa mga provincial o congressional candidates sa Subo ang vote counting machine sa Bugo Matod sa Commission on Elections, doon na sila'y 98,000 ka-rejected ballots. Mauna yung mga balota nga dipiktuso, mga balota nga nahugaw, mga balota nga wak magamit, o kining okay, 98,000 ka-rejected ballots giguba na sa Commission on Elections sa aron dili sangkot sa kalibog ug dili masaypan sa pag-ihap. Ug ni ta sa Paris Pastoral Council for Responsible Voting gisaway ang PPCRV, nga wa man day kuno kapuslanan ng ilang manual audit sa mga election returns. Kay ang gi-audit gud sa PPCRV, mauraman ang mga ERs ginamit ang ilang fourth copy sa election returns nga nakuha gikan sa nakalilain nga mga presinto. Sumatod sa mga grupo nga wa kauyon sa trabaho sa PPCRV mura lang api PPCRV og nagtan-aw og carbon copy sa election return nga gibasihan sa COMELEC sa resulta karon sa napadayon karon nga eskutinyo sa eleksyon na i beg to disagree dili ni nga Mura lang bitaw og way kapuslanan ang lihok sa Paris Pastoral Council for Responsible Voting. By the way, ang ilang counterpart sa Ato sa Subo aktibo sa pagkayo nagsakripisyo sa pagbantay sa kalinglong sa Pinili ang si Simpel. Mapuslanon gihapon ang exercise sa PPCRV kay ang manual count sa election returns mo cross check, mo, mo verify sa accuracy sa electronically transmitted result sa eleksyon gikan sa mga presinto na of course tinuod na ang gibasihan sa gitransmit na resulta maurang ihapo ng election returns nga gi, giihap karon karon mano, mano sa PPCRV pero at least doon natay assurance na kung mo ang ihap sa amanuman nga ihap sa PPCRV pinasikat sa election returns mo sa electronically transmitted results gikan sa mga vote counting machines pasabot wa di, di ay tinuod ang pasangil nga ang vote counting machines ...giprogram, program pag basa pag gi program nandaan pag sa mga botong ngadto sa mga ngan bisag unsa pa gisuwat sa mga balota pero ang laing level of verification kining random manual audit. Ang random manual audit mas kuti kay manumano gyud. Ang matag baluta gyud maoy giihap. So, pero ang assurance mao nga why matik-matik, why magic na hitabo sa vote counting machines na dili mao ang nasuwat sa election return sa gitransmit nga resulta kay wa mangutay kalibutan sa gitransmit sa makina. Kay wa na may manumano nga ihap lahi man ato maka makalili tayo ni gihap sa mga magtutudlo maka subay ta sa kahon sa badis balis diha sa tally board karon wa man nang paspas kayo ng atong eleksyon kay humag siras mga presinto ni transmit dayon ang mga vote counting machine sa resulta sa pinili ay paspas kay ni abot dito sa mga transparency servers sa Commission on Elections Nakini sa PPCRB mas hinay siya kay ang hard copy man sa election returns mo'y ilanggi manumano sa pag-ihap. So ang chairman sa PPCRV nga si Myla Villanueva ni Pasabot, dili ilang mandato ang random manual audit. Ang ilara mao ang pagprevent sa dagdag bawas. Pinagi sa transmission fraud. So kana lang kahiwian sa transmission maoy ma-prevent ining manumano nga ihap sa PPCRV. Og so far ni match ang ihap sa PPCRV, doon pipila ka discrepancies apan dili siya material, dili siya makaapiktar sa overall nga result sa eleksyon. So niingon ang PPCRV na naghimo sa random manual audit ang nag-assister sa Comalek paghimo sa random manual audit mo ang National Citizens Movement for Free Elections NAMFREL o ang LENTE kining grupo sa mga IT o mga IT experts o mga abogado na nagsusi sa technical nga aspeto sa eleksyon. Of course, naasabi ang Philippine Statistics Authority, PSA, na usa ka ahinsya sa gobyerno, ang kahulugan na sa Legal Network for Truthful Elections. Sila mo'y aktual nga naghimo sa random, random manual audit na sa Diamond Hotel. Ilang gicheck ang 70, 757, 757 ka ballot boxes nga random nga gipili sa Commission on Elections batok sa mga election returns nga gitransmit ang kansang resulta gitransmit sa mga vote counting machines so inay ba ang Paris Pastoral Council for responsible voting tungod kay nitakdo ang ilang manumano nga ihap sa mga election returns sa electronically transmitted nga results sa mga vote counting machines atong hangpon nga wa ang transmission nga wa di matikmatika ang transmission sa resulta. Reflective din na sa election returns. But of course, maingon ta, kinsa may nag-generate anang election returns, ang Comelec, ang Comelec Rasab, may nag-generate anang election returns. O busa, tinood ang PPCRB, murag limitado kaayo on sa gihatag sa Comelec nila. Kaya di man ang PPCRB makahimo o ang kaugaling election return. Timan eh, ang Comelec maoy nagduma sa Piniliay. Dili siya mahimong sa pawan sa iyang citizen's arm dili makahimo mo ingon ang PPCRB kami lahi election returns bi aron dili ta dudahan kay daghan ba kay nagduda ninyo kay polos mo tinudlo ni presidente Rodrigo Duterte so pila na ang na-audit og na sa PPCRB sa mga election returns 37% hinay hinay ang ilang validation ug ang ilang audit sa mga election returns ang match 98.42% takuan kaayo takdo kaayo ang mga resulta. So maybe, just maybe why transmission fraud why binuang diha sa transmission ang binuang nahitabo sa vote buying sa pagpanghasi sa wa pa moabot ang mga botante ngadto sa mga presinto o kini pagmatch sa initial count sa PPCRV sa electronically transmitted nga result gikan sa mga vote counting machines nang pasabot why mali siya ang pagkaguba sa mga VCMs Nabisang naguba ang mga vote counting machines sa dihang gipulihan o bag o sa dihang naayo, nagpabilin nga nakabasa sa initial nga result sa voting pinaagi sa SD card. Kaya doon na may SD card Nga may nag-record sa tanang data nga gi-encode sa tanang resulta sa scan sa mga vote counting machines. Samtang, ari na ta sa exciting part. Ang Comelec na Ingon, ilag yung investigahon kini mga pasangil sa vote buying. Lesod kaayo ang ilang investigasyon kay Way Mobarog isip mga testigo pero usa sa ilang gipasikaran katong report sa Minda News nga atong gibasa dinhi sa atong programa gitawag atong atensyon ni Attorney Ruben Karansa ni atong news report nga nahurot ang mga cellphones sa tuto ka mga malls dito sa Surigao del Sur usa ka adlaw human sa eleksyon ang pagtuo ang 6 sa mil kada botante nga palit dito sa Surigao del Sur mo gigamit sa mga tao pagpamalit og mga cellphones. So unsay gibuhat karon sa COMELEC? Nakiglambigit sila sa National Telecommunications Commission NTC. Gipangayuan nilag report ang NTC tinuod ba nga nisulbong pag-ayo ang halin sa mga mobile phones sa mga dapit nga nahitabuan sa grabi nga vote buying. Ang tigpamaba sa COMELEC nga si John Rex Lodianco niingon nga nakikooninit na sila sa NTC labot ining butanga. <laughs> kung daghan ang halin sa mobile phones, mumatuod mo ba na og vote buying? Mura ang vote buying manggod kapamatudan kung doon naging mo testify, kung doon naging mo tudlo sa mga kandidato o sa ilang mga leader nga mga og boto. Na, unsa man, atong, sa, atong tagsa-tagsaon, pag susi ka to namalit og mga mobile phones, di ingi ka ng ilang kwarta, wabaya na i-record ha, kinsa na sila kasagaran na mga mobile phones gawas kon gipalit ni mo gikan sa plan sa mga telco why di man ka pangutan sa imungan wa man gay ng uban so saon la pag trace kinsa ang namalit og diin gikan ang kwarta nga ilang gipalit o mga mobile phones na akong tanaw no kining komelek nagtabon lang ni sa ilang kainutil wa gid sila nahimo pag badlong sa vote buying ang badlong unta sa vote buying sa aktwal nga vote buying gideploy unta nila ang kapulisan sa nakalalaing mga lugar pagbadlong sa vote buying. But apparently, ang nahitabo sa niyaging administrasyon, ang mga polis nagpili-pili rakin sa ilang dakpon. Yung dakop nila, wa ganit nila kasuhi. Gikuha rin nila ang kwarta. Kaya minilyon ba yan ang kwarta na gidaan ng mga nag-vote buying? Haso lang kayo kay ilang gipanguha gikan sa gistaple ng mga sample ballots pero kwarta ng malabuh o maunay gihipo sa kapulisan, maunang way mga kaso nga napasaka. Dihay nadakpan dakpan ha, deris ato Cebu City sa record sa Kampo Krami, way kaso sa vote buying na nasakpan din he, sa Cebu City. So, wa to nila i-report sa Kampo Krami, wa ganit na kasuhi tingali ang dinakpan, morang kwarta ra ilang kikuha. Maunay, pait sa atong kampanya sa vote buying. Ang gibadlong maura ang taga-oposisyon, ang mas dakong palit sa administrasyon wa badlunga gipasagdan lingiwan o ang Commission on Elections sama sa naandan inutil sa pagpatuman sa mga lagda batok sa vote buying nakarong nagkadako ng kahigayunan nga si Ferdinand Marcos Jr. ang surun nga presidente sa Republika sa Pilipinas sa pangutana unsa may mahitabo sa Presidential Commission on Good Government PCGG dakong kahigayunan mabungkag ang PCGG ang PCGG natukod pinanggi sa executive order ni anhing presidente Cory Aquino. Giluwatan ni paglingkod yung Cory's Malacañang. O ang mandato sa PCGG mao ang pag recover sa kinawat nga katigayunan sa mga Marcos. Punya Marcos na may presidente, iya pa yung recover ang kinawat nga katigayunan. Matabla na ni ang Presidential Commission on Good Government. Although ni ingon si Marcos, si Ferdinand Marcos Jr., nga kung siya presidente ang PCGG iyang ipabilin, pero palapdan ang responsibilidad sa PCGG. Dili lang ang ilgatin wealth sa mga Marcos, hasta ng ilgatin wealth sa ubang mga administrasyon. Kaya ilang linya, nangawat na sab ang ubang mga administrasyon. Pero, kung saan pagpa-imbestigar ni Marcos sa iyang kaugalingon? Kung saan pag-imbestigar sa PCGG, ang presidente nga may nagtudlo sa iya mga komisyonado. Parihara sa BIR. Nagatang ang daghang katawahan kasi itudlo nga BIR commissioner kay lisud kayo ang iyang trabaho. O sa siyang gibuhaton mao ang pagpaningil sa 203.8 billion pesos nga utang sa estate tax sa mga Marcos. Nga wa pa sa niaging 33 na katuig na matay si Ferdinand Marcos Sr. pang 1989 gikan sa 23. 3 bilyones pesos ra unta nga original na bayaranan sa estate tax kaywa nila bayre for 33 years gipatungan 20 ng 20% nga interest kada tuig gipatungan og 20% nga ang principal kay wak bayre pero tindakuan na niabot ng 203.8 billion pesos ang utang sa mga Marcos. Maka ako ka ang BIR pagpaningil sa utang sa presidente nga ng tudlo nila. So matabla kanang utanga karon nga si Marcos na maoy presidente. So ang PCGG, ang kanhi chairman nga si Andres Bautista ni apura sa PCGG samtang duna pay panahon kapin pasbuwan una mo asumer si Ferdinand Marcos Jr. Kuhaan ninyo kadtong paintings ni Picasso nga nakit-an sa living room ni Imelda Marcos atol sa pagduaw ni Ferdinand Marcos Jr. og siyang anak nga si Congressman Alejandro Marcos dito sa Pinoy ni Imelda. Ingon si Bautista na siya mismo nakakita ining maong painting pagduaw nila ni Imelda sa iyang pinuyanan. Mato ni Bautista pagkakita niya sa painting nang apply da sila og writ of attachment sa korte. Kini painting ni Picasso nga sa in English gitawag og reclining woman number 6 balor og 8 bilyones pesos. Ingun si Bautista nakita niya kini maong painting sa condominium ni Imelda sa Pacific Plaza sa unit 34B kuyog niya niya higayuna si PCGG commissioner Richard Amurau. nakita ang kuno niya kini maong painting ni Picasso motong nang apply da sila og writ of attachment sa Sandigan Bayan sus pag to sa mga sheriff sa Sandigan Bayan naglibog na sila kay daghan kayo mga replikas nga gipamutang ni, ni daghan ka na kay mga painting na replika so ilang kikuha ang mga replikas replikas di ay dili and genuine so niingon si Bautista gilibog-libog yon sa mga Marcos ang Sandigan Bayan morning wa pag gina recover ang mga paintings hangtod karon ang badabana do na pay kapin 300 kamahalon nga mga paintings nga gipalit sa mga Marcos ginamit ang illegal kinawat nilang katigayunan nga wa pag yun ikita sa PCGG ang BCGG nangita pa sa 156 ka mga paintings na naglisod sa sila sa pagtultol tungod sa pagtago-tago sa mga Marcos. So, goodbye bunot na ni ang Presidential Commission on Good Government ang tanang ilegal nga katigayunan sa mga Marcos nga gihukman sa Korte Suprema nga ilang kinawat gikan sa katawhan Pilipinhon matabla na wa nay kahigayunan nga makuha pa ni pagbalik sa gobyerno sa Pilipinas. Kaya ang gobyerno sa Pilipinas gipanguluhan naman og Marcos. <laughs> Unsaon niya pag paningil ang kinawat nila nga katigayunan. Dunay suwat ang presidente sa Ateneo de Manila, si Father Roberto Yap, ngadto sa mga estudyante nga labing naapektuhan ato lang ning minimize pero ang labing na apiktuhan sa resulta sa niaging pinili ay mao ang mga bata, mao ang ato mga estudyante maglisod in sila pagsabot nganong ang bakakman moy gituuhan sa 31 million ka mga botante nga nipili ni Ferdinand Marcos Jr. Kaklaro adto nga pangilad kadtong ilang mga Gipakatap sa TikTok sa Facebook sa YouTube nganong gituuhan man sa 31 million. By the way, ang 31 million dili mayoriya ha. Ang rehistradong botante sa niaging pinili ay 67 million. So ka katunga ang nibotar ni Ferdinand Marcos Jr. o ni Sara Duterte sa niaging eleksyon. Ato nang klaruhon, na dili mayorya sa mga Pilipino ang nito sa bakak. Dili mayorya sa mga Pilipino ang nipili ni Marcos o ni Duterte. In fact, kung imong apilon sa pag ang dili mga botante, ang mga batanon o ang wak mga marehistro ni abot dabi at ang 110 kapin ka mga Pilipinon sa census 2 years ago niabot na tag 109.6 million so nitubo na ta human sa duha ka so kanang 31 million dili na mayoriya sa mga Pilipino but nevertheless lisod pa sabton ang mga bata ang mga estudyante nganong nipili ang 31 million pag tuo sa bakak kaysa kamatuuran ingon ang presidente sa Ateneo de Manila University Father Roberto Yap to my fellow Ateneans kamusta Kumusta namo? As the nation reels from the divisive election, we all have questions in our heads. Humansan, pinili ay nga nakapabuak-buak sa nasod o sa katawahan, daghang kayo pangutana. What happened? Unsa may nahitabo? Why did it happen? Nga nung nahitabo man to? How did we allow our nation to simply forget history? Nga nung nisugot man ang atong nasod nga makalimot sa atong kasaysayan? And what happens now? Unsa may sunod nga mahitabo? all of us are searching for answers in our leaders, our fellow citizens, and ourselves. Kitang tana nangita ta og sa atong mga leader, sa atong katawhan ug sa atong kaugalingon. But I know that it will take us some time to fully understand and process the events of the past few years. Pero dili dali ang pagproseso sa hingpit nga pagsabot sa mga panghitabo sa niaging pila katuig. It is clear though that we have all let our guard down and failed in guarding our democratic values and ideals. Pero ang klaro ni kumpiyansa ta ng atong gipasagdan wa nato panalipdi ang atong demokratikan hon nga mga mithi. And that is the most painful part. Knowing that we all could have done better and that we could have steered our national Our nation towards a different path. masakit unta tay gikan sa While all this is happening, I am heartened that countless members of our community, especially our students, have stepped up and actively participated in the political exercise in many ways. Samtang nabuak-buak ta lipay siya nga ang mga estudyante nangilabot aktibo nga ni apel sa politikanhon nga proseso sa nagalilain nga mga paagi i am especially proud of our first time voters who have contributed their voice to the growing chorus for change nalipay ko sa mga maupay pagbotar sa labing unang nibotar kinsa ni pili sa pagsakripisyo pag sa mga presinto pagdugang sa ilang tingog sa awhag nagkakusog na awhag sa kausaban Channel the passion and creativity you've discovered these past months into an energy that will fuel our drive to rebuild and remember. So hinaot, dili mo mapaong sa inyong kadasig, gamita na ang inyong kakugi, nagipakita sa niagi ng mga buwan, ngatu sa energia, pagdusok sa kampanya, pagpabarug, pagbalik sa nasud, o paghilumdum sa tinuod natong tungkasa'y sayan. Right now, I am reminded of the Japanese art of kintsugi. Napahinumduman siya sa arte sa mga Hapones nga kintsugi. The painstaking task of repairing broken pottery with lacquer and precious metal, usually gold or silver. Kana ko nung mabuak na mga pottery or mga kulon or mga butang, iuli sa Japan, pinaginig art sa kintsugi, ginamit ang lacquer, pilit o ang mahalon ng mga metal sama sa bulawan o silver o pilak. Our nation is broken and fragmented, shattered by greed and deceit. Ang atong nasod na buak-buak tungod sa kahakog o pagpangilad. Our task now is to repair and put back those fragments together. Ang atong tahas na atong mauli ang napusgay ng mga tipaka sa atong nasod. This will take time to repair, and even the most meticulous of repair will leave the cracks obvious. Lisud ga yung uli-on, pusgai natong nasud. ugbisan bisan pag unsaon natong ayo makit-an gudighapon amang alikik. But those glued-together cracks are reminders of our shared history. Pero kanang mga alikik nga magpabilin, maonay pahinumdum sa atong an nga kasaysayan. Of how our nation was formed and made whole, the unsa pagumul, pagtibuok, pagbalik ang atong nasud, or how perfectly imperfect we as a democratic society are, U unsa kadaghan sa atong mga isip demokratikanhon nga katilingban, fellow Athenians, let us take this opportunity to rebuild our heavily fractured society. So ta pag tay, paghiusa pagbalik sa nagkabuak buak na tong nasud. Use this moment as an opportunity to begin the arduous task of making whole again our heavily damaged democracy. Hinaot, gamito ninyo ni maong kahigayunan sa pagsugod sa lisud nga tahas sa pagtibuok pagbalik sa na gusbat nato nga demokrasya. First, let us allow ourselves to feel the pain and sorrow. Una, atong tugutan atong kaugalingon makabatiyag sa kasakit o sa kagulanan. Have a good cry. Hilak, rant with a friend. Pag yaw, -yaw diha sa imong higala. Debrief with your fellow Athenians. atus sa imong mga higala. aron nga mag sa mong mga sugilano. However, do not allow the pain and anger to take over and lead you into toxicity and negativity. Pero ayaw palihog tuguti ang kasakit o ang kasuko nga makahilo sa imong kabubuton o magnegatibo na ang imong panglantaw. Let us reach out to others, especially beyond our normal circles. Making Sulti Tasa Ubang Mangatao, Labinas Mangatao Nadili Kasagara Nato Ika ikahimamat. Search for common ground and meet with our fellow Filipinos eye to eye, heart to heart. Paking Isturiahi, Ang Atong Ubang Manga Pilipino, Matasa Mata Kasing Kasing Kasing. If you try to listen closely, Engage with them and understand where they are coming from. You will find more things that you have in common than you think. Kung mutarong din ka o paminaw nila, maka-discovery ka na daghan kayo mo o susama ng mga kasinatian. Listen especially to the poor and the powerless. Paminawa ang mga kabus ang mga waygahong. Yung mga nasa laylayan ng lipunan. Nain taon sa ngilit sa atong katilingban. We all know it will be tough, painful and exhausting. hibauta, lisud, sakit, kapoy. But always remember that nation building is a never-ending exercise we must we all must take part in. Pero hinumdumi, ang pagtukod pagpabarog sa nasod mauiway kinutuban gimbuhaton atong apilan. The task of alleviating poverty is a marathon, not a sprint. ang paghawa sa katauhan gikan sa kakabos taas kay nga lumba sa dagat dili kalit nga lumba working with and for the last the least and the lost is demanding with joyful journey ang pagtrabaho uban sa labing iwit uban sa labing gamay ug uban sa labing nasaag lisud kay nga gimbohaton apan malipayon na biyahe. Defending democracy is a constant struggle. Ang pagpanalipod sa atong demokrasya, makanunayon nga pakigbisog. Caring for creation, our common home requires persistence and perseverance. Ang pagpanalipod sa atong kalikupan, nagkinahanglan o lahutay o determinasyon. Despite the hardship, continue fighting. Bisan sa kalisod, padayon sa pakigbisog. Stay vigilant, padbiling mabinantayon. Let us keep our guard up, padayon tang magbantay. Fight for the truth, atung panalipdan ang kamatuuran, and do not let lies whitewash the sins of the past. Huwag di natutugutan ang mga bakak na muwas-was sa kasalanan sa kagahapon. Have faith, not just in God, but also in ourselves. Palihug tuo di lang sa atong ginoo hasta sa atong kaugalingon do not ever lose hope palihog ayaw pakawa o paglaom lastly always choose the more loving option katapusan pili ang paghigugma in fact loving our country and our fellow filipinos is the bravest thing we can do ang paghigugma sa atong nasod o sa katawang Pilipino mo, labing isog na butang na atong mahimo, especially at this chapter in our history labi na ni ining ngiub na bahin sa atong kasaysayan. This is not the time to give up on our country. Dili ni ang panahon sa pagtahan sa atong nasod. Our country deserves better. Ang atong nasod na ginalag mas maayo pa. And love should be what drives us in our mission. ug ang gugma hinaot maoy mugiya sa atong pakigbisog to bridge the disconnects and make our nation finally be whole sa pagtapak sa mga kanga o sa pagtibuok pagbalik sa atong nasod always in Christ Father Bobby mauto ang swat sa presidente sa Ateneo di Manila ngadto sa ilang mga tinunan si Father Roberto Yap. Huwag among pabilin-bilin ninyo karong buntaga pagpahinom do ninyo nga dili ta ngayon mawad-an og paglaom si Vice President Leni Robredo ni biya adtong Sabado sa gabi padung sa New York kuyog si antulo ka anak kay graduation karong weekend ni Jillian Robredo ang ilang kamanghuran sa New York University si Leni Robredo isip incumbent si Vice President kay Vice President ni Pemanshi Hangtod sa 30, makahimog yun unta pagpangayo o pabor. Pero unsay ang gihimo? Iyang gipili ang labing baratuhon nga airline padong sa New York, ang Korean Air. O nibiyahe siya sa economy, sa labing baratuhon nga mga lingkuranan sa aeroplano. And I'm sure, daghan unta mo mabangka niya o business class o first class aron na sayaha ang ila pagbiyahe dili baya ni sayon ha 20 oras ni ang biyahe padung sa New York agi ka sa Korea So kung ang ikaduhang labing taas nga opisyal sa gobyerno makahimo di ay pagpuyo sa labing yano nga kinabuhi Kagamhanan anang mong ehemplo ngadto sa atong katawhan Ang bait lang kutom na lang sa Hunyo 30 sa utong tutok ang termino ni Vice Presidente Lenny Robredo. Ang good news, inigkasibilyan na niya sa July 1, formal na niyang ilusad ang Angat Buhay NGO. Kung ang Angat Buhay program nagmalampuson pagtabang sa labing kabus atong katauhan sa atong katawhan sa reging onum katuig, ginamit ang gamay kaim budget sa Office of the Vice President, pero natapakan tungod siyang partnerships sa private sector, karon Lunlon Private Sector ang mupalihok ining labing dako na NGO angat buhay NGO. Kung karon daghan na kayo nga mga ideya, daghan na kayo mga sugyot, daghan na kayo nga initial ganit nga mga lakang ang gihimo aron sa pagpalambo ini. Ako maka pamalandong nalandaan kung doon kapahungawan ang atong pagpakabana sa nasun. Kung doon lihiti mo nga kahimanan aron ta makatabang sa labing na kinahanglan dili hopeless kining nasura do natay paglaom na maangkon ang atong gipangandoy nga mas maayong ugma para sa atong nasod ug sa atong katawhan daga salamat siyong padayon nga pagpakabana O pagpukbisog pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot ano tanan? Makaangkon sa kahigayon ng pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon, o labing ligon nga baruganan. Maukad to ang among baruganan. Unsay, imong baruganan. Nagkasalamat sa imong pakiguban.